baby. Hi, hello! Kumusta ka mo? Ano yan? Sabi yung alagad si Kangina Trifon Morales and then my partner sa ako dili si Juan Ditayad. Kumusta ka mo tanan? Asap gida ha? Always say a prayer mga kaisan. Importante ang atong pagpanalangin, atong pag-ampo ito sa atong kaitasan. Thank you kay Lord. Si mong gihata ka na mong grasya, matag adlaw. Thank you kay Lord. Thank you. Bueno, ang atong suwatan po karon itong katagan o pagtagad, no? Pinadala kini sa usak ka babae na mapatawag lang sa nga Nida. Kinikibatan o duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan, ang atong singer, si Nida. Kini akong problema, bahay ni sa yuta nga among giabangan ba? Suot magud kay namo ang tagiya. Kung nganong na problema mi, ingon magud ini ang mga paghitabo. Wala na bang pag-ibig sa puso mo at di mo na kailangan ang pag-ibig na dati walang hanggan. Paano kaya ang bawat nagdaan? Sinita! Ah! O sama, dapat isumpay wala! Napata! Sumpay mo niya! Ah, sige, isumpay sa... Ayaw na nga naman! Arias ka niyo, Manding, day! Kay! Kay mo rin nawag siya ni mo! Tayo pa unsay nga, oy! As Manding ba, Ariya, taon mo rin nawag ni mo! Atuan sa kaniyot mi, masigod sa ituyo atong tiguang taon! O, lagi! Naunsa mga desmanding? Nang! Nang Manding, nangita mo kuno ka na ko, Nang! Day, Uy, magipamatikas lawas ni mo? mura man ko kipanugnaw, oy. Abi ko nang di. Uy, ginuo ko. Init man ka, uy, Manding. Pero nagkahilanat. Kanina ka kayo, magpapag tambal, ha? Ah, day, sige, pangitan mo diya? Di ba na pa mo na tambal din doon, kato paracetamol? Oo, pero ako naman ito na ito, okay, bro. Kilatan mo ko sa adlaw day, nga naman. Kinsa may kilatan? Sinang Manding. Ha? Saan Manding? Ano? Kilatan siya? O, lagi, uy, init manggod ka ayot to. Mao nga, ato tong patumaron og tambal kay Ah, basta lang Manding. Tumarong tambal? Manay dong, nakatug to. Gihikap na ko yung liog. Di na kay init in town. Salamat sa Ginoo. Uy, abis tiguang taon ay. Huwag yung suro yung mga anak ni Probida. Ay na, pasalamat gani siya. Kay kumuha pa kuno ta, kinsa kuno mo atiman niya. Unsa na kuno nahitabuon ta niya. Probida paitas yung mga anak. Sa unong kunahon na, kung sa taon, tiguang na taon ng ilang inahan, ilang lang pasagdan taon. Ana, wala gitay mahimo ana, ilasad na. Kung unsay may tabos tiguang aw, sila ra mo say makonsensya. Oh, Denida. Bantayanan na mga kanas Manding. Uy, Oh, dahil pagkatanawa taon na tiguang taon. Katigibak, simbak ko lang taon ba? O takibaw, maunsan na siya. sige lang dong. Ako lang siya pagalantaon. Ang mga anak sa tiguang tuwa na sa syudad kung nangaminyo na. Tagsa na lang kay sila, muduaw silang inahan. So karon luoy in taon kay tiguang kay usahay di na mo mahatdan og pagkaon. Wa gyud tay kaon ang tiguang. Mao nga ako na lang siyang hatdan og pagkaon permi. Unya. Dong, magluto gani ka sa imong sudan ba? Hatdi si nang Manding ha. Ikay hatod kay basig madugay ko. Taas ba kay linya ba ya? Okay, may problema de eh. Sige, ako rin bahala. Ay, lang kayo pagdugay ha. Oh, syempre dong. Uy, pero ay kalimot ha. Basig malimta rin mo katod og pagkaon ng tiguang ha. Pas mo ginang tiguang ha. Wala ra ba'y gaatiman anang mga anak niya. Oo, lagi day. Ay, salamat ako kay Loto na taong chapsoy akong giloto. Oh, uy sila. Hatan pa man dito ng banding pagkaon. Hatan ko sa to. Hatan ako sudan og pagkaon. Kaya sakto na ni. Kaya ikaw ni Manding. Ako ni hatun niya. Kanon og sudan. Mukhaon siguro siya. Ano, chapsoy mo na mga vegetables mo na maong na yung paborito. Ako sa ihatod. Nang Manding? Nang? Ah, kaya pagkaon ni... sa ko sudan ni mo paborito ni mo nang Manding. Pagkaon ni mo ba? Nang Manding? Kaon na dali lang. Uy, ang nimbliyok sa Manding. Nang Manding? Nang Manding? Ah, ginoo ko.
Nang, oh, wala lagi magliwag taon. Namadeng, nang, bugnaw naman siya. Migahi. Buhi pa ka namadeng, nang, ang iyong pulso. Iya, wala pulso. Nang mandeng! Namatay in taon ang tiguwa nga wa na mo matabang. Nasubo kaayo mi kay pinanggap ya taon na atong tiguwa nga. Unya mao to among gipahimutang ang patay lawas sa tiguwang. Unya naabot ang iyang mga anak. Unya Kisang hilak sayang naman mo. ang iya na ang kinamagwang ang anak si Tino. Butiag na ang hilak to hanay. Pero klaro kayong tinuyo yung paghilak. Ay na yung tingog unsa man taon ko man dunggan ng duwa kaya unsa ka man. Lungal mo sila patay. Inahan sa buhi pa. Uy, sila bisita-bisita din eh. Ay pasagti na lang na sila uy mangilapot pa man ka. Anong usang hilak? Anong nasuyo? Kisang na... Si Toro na manghod ni Tino. Sa kabatig na ang taon, bro. Klaro kayong tinuyo yung paghilak ko. Trawa. Ay pasagdiin na lang lagi na ano lang ko pag-comment ya gut tan-aw lang. Watol na to sila. Nguman na sila. Nanita, ipatawag mo mong duwanan. Isa man duha ah. Katong duwa nga batik na akong bangin nagila. Ha? Nag-watch sila ni Manang. Sige Inday, intat sige mosunod namin nimo. Ako sang pangitaon si Milio. O nang, Sige pre, balik na ko nga tusod ha. Ano lang mo? Milyo! Uy, day! Milio, Day! Ano, ha? pagdali di abi kay nagita na to ang mga anak ni ng Manding. Oh, ano naman? Ambot lang, tana to atoy. Sige. Bay, biyan sa tamo din ha. Pamulong sa diya ha. Tana dayon dong. Kikulbaan man ko dong. Kubaan mo ka. Basig nagtuon na sila nga kita mai nakaingon sa kamatayon sa ilang inahan. Taw, yabang. Kita yung katiman niya, kita yung napitangilan. Sila nangao ba ahin? Jangan? Nawabuang diha ba kung lain kay Ikaw istorya. li atubang di Pepe, sige na bi ikaw li ato niya. Kita nga doang ibaan to mga to ta. Balag di ka matingog og. Ako rito bang sila mga puta na? Okay dong. Sir, excuse me. Ngita mo kuno na mo. Ayaw lang pag-share na ako. Tawagan lang ko sa kong antino. Okay, Sir Tino na lang lagi. Sir Tino na lang, sir. Tino, sir, okay ra? Oh, Tino, okay ra. Okay, Tino. Turo. Si Toro. Sir Toro. Ha? Ang katahod. Kami ang tagiya ng yuta nga inyong ipuyan. Busa kita lang nga. Magbaton kag mayong pamatasan. Sorry, Sir Turo. O ka na. Oh, kini Milyo. Yes, Sir Tino. Tino na lang lagi. Ayaw lang pag-share na ako. Sa mapagkitabuan nga namatay mas mama. Ako ang Turo. Si Toro lagi. Si Turo ka? Sir Toro, sa siya eh. Huwag mo kay batasan. Di mo kakabamutahod sa imong mga amo. Sorry, sir. Sorry. Kuan, kini unsa man gigamat yan di ay, ha? Unsa, sir? Unsa man pagkahitabuan, Milyo? Sir. Sir. Tino na lang lagi. Unsa man kawit? Sorry, Tino. Sulti, Mr. Tabo, Milyo. Turo. Sir lagi! Bida. Buang ninyo, pre! Sa? Sabi ko gusto ninyo, mag-share ko nyo doha o mag-natural na nga tawag sa inyo nga. Siya lang tahura, ha? Siya lang tahura. Ako, kung Tino rin mo isang pinako. Mabuang ta ninyo, pre! Naunsa man ka uy. Bida. Sinuunsa ba? Sinuunsa mo rin ko, ha, Nida? Nalimot kag kinsa lang imong gitaatan pa. Akong limot na nila, eh. Nya ano imong tong ipangsingahan. Okay, sa mali maglagot ha? Patawag tag sir, di patawag tag sir. Patawag tag sila silangan ko no. Unya patawag tag silangan, patawag tag sir. Kay wa ko no batasan. Unso? Gibuangan sila nako. Kalma Milyo na unsa ka ba ya uy. Ako mo unsa oy? Gusto na akong klaruhan ba? Sino gimawi way klaro gud? Sige. Ako na lang. Unsa ako na lang. Ako yung atubang nila kay lisod nag-ikaw. Bida. Pabang-buang sila. Tablaho na ko sila ba? Dong. May kay kamoy niya tubang na mo, nida. Hindi terkay ko itong banda, eh. Ay, lain tong utok sir basta masuko. Lain gid kay to kay mangumot untok itlog.
Kinmutig lang itlog na. Daghan na kay kung nakumot itlog. Hasta pag dili itlog. Ang tawhan. Ibaw ko po siya na si mong nauna, nida. Ibaw Ay, ko. wa, sir taon, sir, oy. Kaning kuhan nila. Una sa tanan, mapasalamat mi ninyo nga inyong giatiman ang among inahan. Bisan sa iyang kamatayon na agyapon mo. O kamo mo oy nagpahimutang niya. Ay, sir, oy, kay lisod man sa amo lang sa pasagdan. Wa man sa bilaing makaatiman niya. Maubitaw nga nagpasalamat mi ninyo pero mautangan lang ko, no? Kanang ba'y ugyutan ninyo? Nahibaw ko sa among inahana. Oh, ha? Magpahibaw lang tako ninyong daan nga pangita lang niya mo kabalhinan kay amo na ning ibaligya. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Unsa, sir? Sa ako nang gikaingon nga kanang bay og yuta nga inyong gipuy-an, mamito namang guna namo. Dugay na namo nang giplanuhan nga amo ibaligya pero ang among inahan maoy dili masugot. Nya karon kay wa naman ang among inahan, so wa nay makabuot namo kung amo na ibaligya o dili. Sir. Bitaw. Mao nga po po ninyo. Ako sulti, Brad. Okay, sige. Mga ako pa ninyo ba? Mas may patingali nga maginahinay na mong pumutos ba? Kay gamito na namo ka na yuta. Kay naa namin nakitaan nga mga buyer. Pero, sir, kanang... Wala pero. Nausa na mo desisyon. Dili, sir. Uy, di na. Kung sa dili uy. pwede nga, no? Ikaw magbuot. Noon sa, kami ang mga anak sa tagiya. Busa ko yung buot na mo, kay kami ang anak sa... Kami Oo, laki, sir. Oo, sir. Tinuod na, sir. Pero paminawa sa taong ko ninyo. Tino. Oh. Oh, sige nida. Sulti. Kung may mo gustong isulti, ha? Sir, wa mi magpahimos aning yutaa. Ni bayad mi ini. Ni abang Miss Yuta. Gani ang among abang sobra pa. Pagkasakit sa inyong inahan, gidabi na mo siyang ospital. Unya karon ingnon mi ninyo ini ha. Kung wag ninyo mga kasing-kasing. Ayaw, may sulti nga na, ha? Kami mo tagiya sa bayo, yuta. O ba mo'y labot? Kisay kaingon mo. Milyo. Ano? Wa mo'y kalibutan sa mong kasabutan dinis inyong inahanoy. Kanang yuta gyabangan na namo gani mi advance big na po katuig. Ang among abangan ni tagsing 500 ang buwan. So mi advance mis balig na po katuig. Oh, why problema na eh. Unsa, ulian mo na mo. Di pa na mao. Anong bahay nga gituko diyan sa inyong yuta nga among gipaabangan amo na. Oh, dadalhin nyo. Bida sa nimo. Usaw na mo padaan ha? Lukuto na mo, lukdo na mo. Pagkawabi hinungdan ng utok nimo, gabudlatan ng mata nimo. Huwata ninyo, mahumanang na po katuig nga among giabangan, una pa mo makapahawa na mo din eh. Nami kisulatan, oy! Nanipirma yung mama tao na ni. Yang musupa ko. Purbida. Wa mo'y labot, anak. Gubo na ninyo among bahay. Suway niya. Tuslukon ko tukpik ng mata ninyo kabudlakang. Suway niyo ko ba? Oh, dong Milyo. Mao ni problema namo kay gusto gid sa mga anak kapapahawaon nami kay lagi na ako mo palit sa maong yuta. Unsa wala papahawa ina ni advance man mi. Unya ang bahay nga among gitukod bago pa taon na human, wa pay tuig. Unsa among buhaton ani? Unsa man og kamo ang pasultihon? Nida. Halo, Ate Pres! Kuya Gili! Mabina! Good morning! Unya kita mga dagko pod ang atong imnon, the best kayo ang Sed Padyawan Coffee Mix. Mao man na. Mga dagko ra gali, mao ni ato ang imnon. Ang bitter nga makapabetter sa tuang kalawasan. The best kay na imnon kayo padua sa atong trabaho, panlington ta di ta magduka sa opisina, mahuman ang atong mga trabahoon. Unya pasalamatan nato si Kuya Nick Pipito. Basta Toledo Kuya Nick Pipito, gida niya. Dudu GR Pipito ug ni Vice Mayor Choi Asdar, si Ricky Asdar, si Ryan Kangki, Ma'am Casmer Araw, Talister Daan og Mayuli Daan og sa mga tao ni former Kapitan June Ramos nga nagbuhat siyang Miguel Foliar Fertilizer. Good morning yung tanan diha, Ate Pres. Okay, pasalamatan ako ang tanan nga nagtumar. Nag-maintain ka ron og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, atong kolesterol, katutaas sa sugar. Ayok siktata pag inom kada adlaw, katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, re ka magkaon sa imong pamahaw,
Inom na daan og sa kapsula sa said Panyawan Herbal Capsule. Inig pa niudto nimo mao gihapon. Usa gihapon ka kapsula sa said Panyawan Herbal Capsule imong inon una ka makaon sa imong paniudto. Mao gihapon ini gabi sa di pa ka makaon sa imong panihapon inom na sa kadaan og sa kapsula sa said Panyawan Herbal Capsule. Ugalang na itong na problema gid kaayo bahin ni sakit ni UTI. Di na mo mag-uol, di na mo mabalaga tungod kay doon na may makapaalibyo, makatambal, makaayo ang itong kibati. Bahin na ng kiri og UTI. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule imong inon kada adlaw. Silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot ha alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanan ito mga kaigsunan, salamat yung kayo ninyo. Kamu ang naging number 1 sa ato ang Sedlenment Well, the best yung kayo na para sa atong pamaol, panuot, para kita kalawasan, barikos friends. Katul, kutos kabataan, ilikay, pagita sa dinggi, dapi-dapi ngoy, sakit, disminuria, kinibikog sa ato ang tiil, ato lang haplasan, sa Sedlenment Well nga, pinaka-the best nga haplas, number 1 nga haplas sa Kabisayan ug Mindanao, nga anhara, mapalit sa butika, di ba kayo agree? Yes, mangigala. Yes. Sa butika rin kita makapalit sa tinuod nga Sedlenment Well Gums. Wa ginas gawas amo yun ang malikod ng pasipyata. So inita na pala panahon na. Sige pangato tong lawas Gums. So mupalit ta ato gitas butika mupalit ang Sedlenment Well. Tuwa dito ang tinuod. No? Okay. Unya mangigala sa Facebook bisitahin ninyo ang page Sig Marketing. Na-type na to ang higala ang Panyawan Herbals. Nya kalimot ka tong i-like ang page mangigala. Makita rin tanan ang mga genuine seed marketing products o ang mga Panyawan products seed marketing. Mapalit na to sa Shopee, mga Shopee! Oh, ato na guys. Sa ato ba igalaari dito sa butika. Ug layo sa butika, Shopee. Shopee. O gina, para magamit na to ang tinuod epektibo o naprubahan na sa katawan ang tinuod nga Sedlenment Well. Thank you. Inyagam si Nuli Abad. Dias Bali Hermoso. Og si Diban nga taga Bantayan Island sa Karas ni siya Gams. Kanang nas Karas magtrabaho magkakuha ka ng Karas dayo mga manok ba barbecue? Karas barbecue, Karas kananan. Sige ka na diya. Dili ka itong naas kon tagiada Gams parente mo na mo. Oh, mga kaliwa sa dami ng Karas kanang diya sa kamay kuano sa may at Mangisano, mao na. Ikaw diya. Nasa na sa kuan kuno Gams kanang tulo na kuno na ila basta tulo na kuno na ila. Ay, diba? Ay, kalma halas parente na ko eh. Naiuban nga baligya banok do sa unahan ana Gams. Karas gyapon. Karas kay tudlan. Baya! Diba sa ka? Hindi ta. Hindi ta. Kini pero kini ila karas nga kuan nga karas. Si na ila, si A. Oo. Si Orlando Kutakti. Taga Gisano min siya na sa Bohol Gams. O nya si Victoria Ordinisa sa Magkabog, Cebu nga. Daghang salamat ha sa paggamit nyo sa atong epektibo kayong Sedlenment Well. Bam! Salamat! Thank you! Sa pagdapit ka na ako bilang host sa ilang reunion sa BATS 81 sa ilang organizer na si Mr. Lucino Pospos diha sa Caceres, Oslo, Cebu. Thank you! Yung magkabanaan, BATS mate nila 1981 sa Santander Municipal High School. Sila ni Glimmer Punctual, Juliano Miral, Dudong Bermudo. Salamat kay Mr. Dudong Bermudo. Matapos niya, naglanug-lanug ang atong mga drama din sa ilahang electronic shop sa Santander. Thank O you. niya, ang chief technician si Ete Boreros. Ayoko mga libot ha! Sa dili pa ka mo report sa inyong mga trabahoan ng atong pagpangaligo. O sa buha kasi inyong tubig di ha? Alas 11 o alas 3 sa kadlawon. Ang dami na lang danang sabon. Diretso, saboy, akabo, diretso. Celebrity ko dik di so. Ano ni kining gusto tayo papaya extra kung doon ay mga sangkap nga natural moisturizer para magpabili nga dili mag-dry nga atong skin looking young, kutis artista. Ito magkain mo magkita diha sa imong naong. Unsa man ning akong dapit sa may ilong? Celebrity ko dik beauty so. Dalit kini kanato gitatak said marketing. Thank you. Ate pre. Okay, ang sender na ito karong adlaw, Yulat. Nida. Nida taon. Nya kasi nida Sila problema? Kuan sila Ate Pres kanang nabay di puyo taon nakaabang sila, nag-abang sila gyuta. Unya ang tigiyas yuta, iha na lang puyo sila. Ilan lang gyatiman kay ang mga Sarap anak, wa man taon mo duo-duaw. Karon matay ang kuan. Ang tag-iya. Tagiya. Ang anak niyan ha, bawion mo yung taon niya. Nagkasabot ra ba sila taon atong bana ni Nida nga nag-abang sila balig 10 years. Di abang sila, ni advance sila 500 unya.
Tag 500 bang buwan. 10 years. Kunya sila pa'y nagasto sa ospital, tanan. Mo ba? Oo, palubong, tanan. Karon ni abot ang anak kay buwiong yuta. Saod mo na natin, pres. Bam, asa mo tayong basa diya, Bam? Usbaton Pero nag-advance na sila. Oh, ipabawi pero pero ang problema ang gulyat, tuway kasulatan. Nang asli kisulatan. Sa katong tag-iya. Katong gipirmahan. Gipirmahan. Liman lang. Kaya magkuha na nila. Oo, pwede rin yung kwao ng kwarta. Oh, ang kwarta, gi. Oo, niya ka ng balay, may siya, gubaan niya na yun. Tapos lukor ko ng mata, nagot ba siya? Ano na tag-iya? Oo, katos ko, si pangano to, Yawa no. pana, Milyo. lago to si Milyo. Di ko na lang na nila ko ang total na may kontrata nga pila ka years na Ah. sila mo abang, di ba? Dili na man kuan. Na may ko Sila pag gasto taong, Abang og 30 ka tuig. Pila? Doon ay kasulatan na pahawa gyud. ha? Mo ba? Doon ay kasulatan nga. Doon ay kasulatan. Gi-advance ng kwarta. Unya, 30 ka napahawa. tuig. Nangapo na lang. Naminyo lang nga po. Napahawa gyud. Base na impas na. Oh, na-impas sa Wa may notaryo at abogado. Ah, Ang okay. katungasuatan. Pero bisa na basta na pirma sa tag-iya sa yuta. Naaalagi pero wag gipangita man gyud. Kinahanglan din nga notarize. Oh, naidin Bakit? Oo, kaning ilang naitabo. Nasa ko ipambit lang din. Yes, Sila natay guide. Leviticus 25 verse 23. Asa to dapit? Ambot ni mo bam. Uy, karong kabal sa diya bam. Unya to bam. Atras eh. Leviticus 25, versikulo 23. Kinahanglan nga dili ibaligya ang yuta sa paagi nga kini mapalag-iya sa nakapalit ni hangtod sa hangtod. Kay ako ang tag-iya sa yuta, mga langyaw lamang kamo nga nagpuyo sa akong yuta. Oh, lagi. Ako ang Ginoo. Kana. Pero saan man nga mo man ay naandan ang tuubid na ron. Nga gabahin-bahin naman ang yuta. Malaw sa yuta mo na siya. Oo. Balik ka. Balik ta, balik. Oh. Balik ang mo. pangutana, kung himo na kung sample kung ingon ninyo nga 30 ka tuig ang kasabutan, gikubra na ang kwarta, nangamatay na ang mga katiguangan, ang mga anak ug apo mo nang usok nabawi gyud. Nga, karon. Entonces, ang mga daghan Dili maba. Ayaw nang words nga babawi kay wa man to nila palita. Gaabang raman sila. palit may sabot nga mo tungod sige. Palit? Sige nag-advance ang tag-iya. Palit ang Karon sabot. ni pirma tag-iya ni pirma ang ni gamit sa yuta og ni puyo ni lut kay bahay. Oy, dula pa itambis duha ka buko. Kita Dula ba? ka itambis nga ugis. Ah, kita ka dito. Tampa bam. Ang imong but ipasabot nga kinahanglan na ay notaryo. Kinahanglan kay mao ni Sa gikuan? Sa Pero aga tong tabis nga ugis. dunay tambis nga puwa, dunay tambis nga Ugis. kanang evergreen, Ulit evergreen. dunay tambis nga ugis. Ah. Pagkadagko na mas bulig sa kadabang saging. Saba do ba dito oy? Ilog na bam di na oy. Pero ding ako. Di pangkutol. Tambis atong Dito ka. Ngano di man ako mauyuan ni kanila. Lagi ka sa tambis kato sa sasakyan. Yung butol ang mga saging hurot ang tambis nga kani bitong basta mawa na tagyan yung mga matay na tagya tinuod tingali ang mga tanom ni Muno mamatay sad. Kunin tabot akong manoy tinanom niyang mga ganun hinahinay sa Kaya may ato kanina ginanapa kato nakakuha man daw vlogger nga ati Charing namatay man. Ah. Nasa iring nga ni naagid sa iyang lumon. Wala, Nana. Ha? Dito mo layo man papa. Mo ba? Kamatay ni papa. Iyang iro. Iro kay nisugat sa paghatod na sa bahay sa pinatay ba? Ah, atong gila ilang. Atong ilang pabina nga ang iro gid nagtubong. Naglubo. Ay, grabe. Imo ko Victor. Lahat. Si Mano Victor Lahat yang iro. Kami ang iro mo maglubol? Iro nga bungol tungod sa katiguang. Di na mo tingog. Unay ba magkagabungol? Di na mo tingog sa yaon bisag mo ano lang mo gibulan lang mo. Mag-istorya kita Oh. dai ba ato pirmi ma'am. Murag 15 ka tuig ang ina sa iro niya. Dialat lungon. Naglingawon sa lungon higit sa maglubog. Ang katuwang gagmay mo ni babag sa porlon paglakaw. Awa. Balik ka. Ang inyong suwat na pulo ka tuig. Ito ka tiro. Ang inyong kasulatan nga pulo ka tuig. Notaryo bas abogado. Kay mo na itabo sa kuntiyo. Naamog yun haron. Mo ba? Abi ni mo. Nindot ng kayo. Naggugi bulig saging. Dili mo pagingano ang kadtong tag-iya sa kadtong nagpuyo bitaw sa tapad. Oh. Nga matod pa, wa sila magtinggan ay umiira bata. Wa sila magtingog totoo mo ko magingan. Wa sila magtingog hangtod namatay na lang karon. Ah. Ang iya pa rin ti maor pud nakapalit sa yuta katong kunta sa kuntiya. Namatay na lang ti wa na lang sila magtingog gihapon. Kay naka-diferensya lagi. Tingog, patay naman.
Doon na gipirmahan ang akong yuan, doon na gipirmahan tayo sa yuta, nagsige nag-advance og kwarta, nabawi jud kay ang mga anak ko may nagkasuhay na, idaog na unta. Pero sobra na kayo nakito ibang. Karon, pag ukit-ukit yun dito kay gipangita man ang notarized sa Mao ba? lawyer, wa man, nabawi. Wala na. Sa ato pa, kanang gipalit Asa ka rin tiyo, Bob? Nangamatay lang gani. Kanang gipalit ko, nama ra ba ako? Di lang ay. Naman ako, kanang yuta din sa daplin sa tugas. Oo, kato. Ano man? Gipalit ka na, kung ba? Ana-ana lang. Di ba Ito ba lang? Ya, dako na ba? Dako na ba yan, ilagi patuto Oo, na. tinod bitaw. Ugoy notaryo, ambot lang no. Sige lang, ato lang ikaw. Oh, papamena na to. Nidaot na ba ti pres? Oh, nidaot intahon. Nidaot ang tambis nga og. Agaw, gini mo ba? Daon. Sa di daw ang tambis. Ang tambis nga og may gani kay nga ko igagaw. Oo. Kana gitawag ko green thumb, kana man gibuyan gulyat. Nagputol siya sa nga yung gitanom. Nabuhi, tuspikas ang pisto lang gipalit namunga na. Ang mama nga og. Kisa ba? Kisa na, unta na mo nga. Ang katulog putol siya sa nga yung gitanom tuspikas nga Namunga pisto na. namunga na. Ang katulog ito mga tambis. Ang tambis. Mura na mura na natikubo. Ano ba, Nidaot na siya nagbuo? karon. Kisa may tagiyatong tapisa. Ako tiyo eh! Namatay na yung tiyo. Patay na! Balik Awa na. na may romansa niya. Ang imong suwat, sir. Dili na, si Nida. Oh, nida, og notarized ba na siya kay mura mao na inahitabo. Paningwaan ang gid kung mahimo, ikonsulta nila ka abogado gulyat, no? ikonsulta. Oh, kanang nang wala bay kakulian gabi sa tunga sa lay pinirmahan na isuwat, isuway og konsulta ka abogado aron o aron mahayagan kamo sa inyong problema. Ha? Salamat ng papanagan dito manon. Doon ako ang puzzle, Tion.